Watch the Star. Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. Watch the Star, gidalit sa RMN Production Center. Watch the Star. Ako si Edwin, ginaingon. Mahal ko ba ang akong pamilya? Kung may tabo man nga nakakita ko og laing babae nga mo'y akong gipili, ang tanan pagbuot lang gyud sa kapalaran. Morning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Moadto kag syudad, kuyog sa imong amigo niya, adto ka mangita og kadrivan? Uday, himingaw kayong pag-drive og gabal-habal din sa atong probinsya eh. Ay, Si kuan ba, bay imok ba? Driver man sa taxi sa syudad. Nya mingom to siya nako nga kuan ang yang amo nangita og kuan laing driver. Doon na pay dagang bakante ko nga taxi nga wa pay driver. niya. Oh, sige, ikaw, Gwen. Niya, makauli ka dinhi sa ato sa usak semana. Oo, oy. Kada Domingo ko day mauli din eh. Aron magatod ninyo og konsumo. Oh, sige dong. Kay ako, may gikalingawan man sa ko dinhi ang pagpamuhi og manok. Unya, do naman say magpalabada nako nga mga dato nga taga Pica City. Mabuhi ra gyapon mi, mientras di pa ka muuli dinhi. Bay kay nakaunahon na kagkuyog na ako syudad, bay aron adto dito mangitag kadriban. Di magid daw ta ko gusto bay nga malayo sa akong pamilya pero mingaw magid pag-drive og gabal-habal oy. Mao mapasyudad na lang ko bay. Kini no pang taxi bay. Pang taxi. Oh. Mas makagidan siya gyud ka ani mugkugi ka. Amo ba? Bitaw. Kinagrahin ako. Ginan siya mugkog 10 minus mga iskalibog yun. Kung bati na kayo na oy. Sige, inikabot na to sa imong gistaran bay. Umanta makarelax gamay. Dadadayin ko sa imong amo ha. Why problema bay, nagabutos 10 mil na. Ritso ditas kong amo. Pero ka-drive ka. Hala, si Timil! Day. Kadako ko dani! Sa 5 kaadlaw na ako nga pag-drive day. Dako mo ko ginansya kay sayo man kung mugawas. Kung pati maayo dito oy. Hala, salamat kanindot ani. Uy, makatigom kita ani do. Oo, oy makatigom kita day. Anya, kanos aday ka mo balik sa syudad? Karon ko nung kadlaw mi biyahe balik sa syudad day. Mm. Nagatod naman siya konsumo sad sa iyahang tatay ug nanay niya. Ultaw mas bay mo. Pero doon gikalib-in to syudad. Pero wa sila anak. Mao ba? Dong, sa'yo tamatugrin ha. Kay balik na pa tayo ka sa syudad Oo. ni Kadlawon. Uy, pubibab, dirahan takag maayo day. Kay balik na ba karong kadlawon day sa syudad. Usa? Birthday ni Ma'am Ugma? O usa ko sa di niya pa-drive-on Ugma? Kay iyang imbitaron sa iyang birthday? Oo. Uy, Abi mo bay. Hmm. Wen. Kana bang mo na to biyuda man na. Sulti siya na ko nga. Sagsapit ko na kay kaglubot. Okay, bao. Kagusto siya ni mo. uy, simba ko kaniya. Eh, bao siya gusto ko kay mo birada kay sapit kay kaglubot. Binuang. Ginahan siya na. Binuang mo. Uy, di gino na ako. Luiba na ko asawa ba yun? Ako ba? Di na ako luiba na yun. Bahala lang sa diya. Gusto siya na ako. Kung mao magay na, di na lang kumutambong siya yung birthday ba yung ugma ba yun? Uy! Mo drive na lang ko, oy! Bakit ba? Pagtuon ko ni ma'am sila, ha? Oo, Edwin.
Doon na importante nga tuyo ni mo si ate nako. Iyay, basi kasabaan ko ato na kay wa ko motambong sa iyang birthday gahapon. Nagdagin at manggugo sa adlaw. Sayang kay nga di ko makadrive. Mao ganito yun ni ate nimo. Ang papangutana nga nung wa ka mutuman siya ang gingon nga tambong siya ang birthday. Aw kun iya kong kasaban unya di na ko niya pa drive og taxi. Saon naman. Sapon na ini. Tabangi taong ko sir nga di ko mapotball ni Ma'am Kunsa sa pag-drive sir. Maluoy ka na ko sir. Ay ato lang ko sa siya karon dayon si Ila. Sige na. Ay kabala ka. Buutan mo na ako maguwang ba? Oo, Sir Eddie. Muad ko sa ila karon dayon. Kung di na ko niya pa drive sa iyang taxi kay nasuko siya nako, wala ko'y mahimo na. Mubalik na lang ko sa among probinsya. Kung di ka niya pa-drive doon naman sa daghang mga kadriban diha ba? Di ni sa syudad. Sige na, lakaw na. Ato na siya. Ato na ako maguwang. Sa ilo atawon ko ma'am na wa ko mo absent gahapon og drive. Sayang magugay ma'am. Wa man ko masukot nimo ha. Nahiubos lang ko. Ikaw gitunta ang gipaabot na ko nga mo anhi sa kong birthday kahapon. Ma'am. Edwin, sugad namatay nga akong bana. Wa na gid ko makatilaw og laki. Kay di masab ko hilig anang sex. Apan sa dihang nakita ta ka. Kalit ko nga nakahuna-huna nga. Magpahilabot og laki. Ha? Unsay buot mo ipasabot ma'am? Edwin, nakagusto ko nimo. Uy. O gusto ko nga ikaw ang ipuli sa namatay na kumbana. Agoy. Unsa man? Kining. Sige na. Dawata nga akong gitanyak nimo. Mag-live-in na ta. Sige na. Kay sukat ka makita, Twin. Ikaw na kanunay akong huna-huna. Ma'am, sorry taon, ma'am, minyo man taon ko, ma'am. Doon na ko'y asawa, doon na sa ko'y anak, ma'am. Nahibaw ko. Apan pasalig na ko nimo. Kung magpuyo na tang duha, ako'y mo supply sa imong pamilya. Unsa? Ayaw ka bala ka. Dili ta pahibaw ng imong asawa nga doon na kay gika-live-in nga mao ako. Makahimo ka gihapon og duaw sa inyo aron dili siya magduda nimo, Twin. Sige na. Maluoy ka na ako. Nakagusto kay ko ni mo, Edwin. Ma'am. Sige na. Ma'am, Kunsa. Edwin, ka na. Sige na. Kalamian na, Edwin. Pahinga ka ko. Papausap ko. Let's check agahi, ani. Edwin. Yakaan ko ni Pi. Sige, Yakaan ma'am. ko ni. Sige, yakin ako. Unsa no? Di na ko nimo paduawon sa akong pamilya sa probinsya. Gusto ko nga suluhon ko ng tanan nimong panahon. Uy. Tungod kay maptos na ko sa atong anak. Busa ayaw kong biyai, bisan usa lang ka adlaw. Concha. Nakat-o na sa ko sa pagmahali mo. Busa, ikaw ang hatagan ko sa tanan kong panahon. Si Baimok na lang ang patdon ko sa konsumo sa akong pamilya. Di na kabyaan. Dili na, Concha. Unsa bay? Mao na bay. Duda gid yung asawa nga doon na kay lain nga babae. Nga kigikabuangan ni syudad. Busa, buwan higit siya dinhi aron pagsuta kon may lain bang nakasapyot sa imong lubot? Baimok!